Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to John chapter 4 verse 10. And then John chapter 7 verse 37 hangtod sa 39. Unahon nato ang John chapter 4 verse 10. Ang giingon dinhi, si Jesus mitubag kaniya, kung nasayod lang unta ikaw sa gasa sa Ginoo, ug kung kinsa ning nag-ingon kanimo hatagi ko og tubig, mangayo gyud unta kaniya ug hatagan gyud unta kaniya og buhi nga tubig. And then John chapter 7 verse 37 hangtod sa 39. Ang giingon dinhi, sa katapusang adlaw sa kasaulugan o sa kadakong adlaw, mibarog si Jesus ug namulong sa makusog nga tingog. Si bisan kinsa man ang giuhaw, paduula siya nga ri kanako aron mo inom. Si bisan kinsa ang mutuo kanako, sumala sa giingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga suba sa buhi nga tubig. Karon giingon niya kini mahitungod sa espiritu nga madawat nila nga mutuo kaniya, tungod kay wala pa mahatag ang espiritu, tungod kay wala pa man mahimaya si Jesus. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagpamalandong sa atong teksto ni ining taknaa mga kaigsunan, I want to transport your mind didto sa Samaria, sa Middle East. Alas 12 sa udtong tutok, init kaayo sa nga tanan. Adunay atabay diin ang usa ka babaye, alas 12 sa udtong tutok nagkabu og tubig. Kadtong babayhana usa ka Samarianhon, buot pasabot dili siya Hudiyo, dili siya sakop sa kaliwat ni Israel. Giuhaw ang atong Ginoong Hesus niining taknaa ug nangayo siya tubig sa babayi nga Samarianhon. Natingala ang babayi nga Samarianhon nganong ang usa ka Hudiyo nakigistorya kaniya nga Samarianhon ug usa pa ka babae, gumikan kay wala may insakto nga relasyon ang mga Hudiyo ug Samarianhon at that time. And yet Jesus Christ, usa ka Hudiyo mga kaigsuonan, nakigistorya kaniya nga Samarianhon. So natingala ang babaye ug iyang gi-express ang iyang dakong katingala mao nga mitubag ang atong Ginoong Hesukristo. Kung nasayod lang unta ikaw sa gasa sa Ginoo, ug kung kinsa ning nag-ingon kanimo hatagi ko og tubig, mangayo gyud unta kaniya ug hatagan gyud unta kaniya og buhi nga tubig. Atong sabton ang realidad mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa iyang human nature, sa iyang pagkatawo mga kaigsunan, gikapoy kayo ang atong Ginoo sa iyang pagbiyahe kauban sa iyang mga disciples. Pero kung biyahe ang atong hisgutan, naglakaw lang sila mga kaigsunan. They were just walking sa disyerto sa Middle East nga init kayo sa nga tanan. Wala pa'y mga sakyanan during that time ug ang maka-afford lamang sa pagsakay sa mga karwahe ang mga dato lamang. So hinaot nga nakita ninyo ang picture mga kaigsunan, no? Si Jesus milingkod sa atabay ni Jacob. Unya miabot ang babayi nga Samarianhon, alas 12, init kayo sa nga tanan udtong tutok. Giuhaw kayo ang atong Ginoong Hesukristo, mao nga nangayo siya og ilimnon. Now, kung nagtuo ka nga aksidente lamang kadto mga kaigsuonan, aksidente lang nga nagkita si Jesus ug ang Samarianhon, dili gayud nimo makita ang kahimayaan sa ebanghelyo.
Dili kadto aksidente mga kaigsuunan, gitakda gayud kadto sa atong Ginoong Hesukristo nga mahitabo. Suusbon ko, nakuratan ang babayi nga Samarianhon nganong nakigistorya kaniya si Jesus nga usa ka Hudiyo, dunay panagbangi ang mga Hudiyo ug Samarianhon, dunay political division ug niini gayud nga precise nga kahigayunan mga kaigsuunan gi-elevate sa atong Ginoong Hesukristo ang conversation gikan sa physical ngadto sa spiritual, gikan sa temporal ngadto sa eternal. Gi-expose sa atong Ginoo ang ignorance, ang pagka-ignorante sa babayi nga Samarianhon ug ang iyang giingon kaniya nga kung nasayod lamang unta siya, kung nakaila lamang unta siya kang Kristo nga nakig-istorya kaniya, mausab unta ang iyang postura, dili unta ingon adto ang iyang reaksyon, mahimo unta siyang makalilimos, mangayo siya sa buhi nga tubig nga atong Ginoong Hesukristo lamang ang makahatag. So atong i-analyze kining gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo sa atong teksto niining taknaa ug atong i-diagnose ang kahimtang sa atong kalag samtang kita magpadayon sa atong pamalandong. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa ug hinaot nga tabangan kita sa atong Ginoo aron masabtan nato ang iyang pulong. Mudangat na kita sa unang punto, ang duha ka mga butang nga gikinahanglan sa kalag sa tawo. Kinahanglang magsugod gayud kita sa pagsabot sa tinuod nga gikinahanglan sa atong kalag. Apan adisir nato masabtan ang tinuod nga gikinahanglan sa atong kalag, kinahanglan nga masayran pud nato kung unsa ang tinuod nga kahimtang sa atong kalag. Isip mga makasasala, kita nagbarog atubangan sa Dios nga hinukman mga kaigsunan. Mao nga nanginahanglan kita sa kapasayloan sa atong mga kasalanan. Nanginahanglan kita nga mapapas ang atong sala, matabunan. Gumikan kay nailalom kita sa mataro nga tunglog kapungot sa Dios, balaan nga Dios. Ang atong pagkasad-an kinahanglan gayud nga legal, nga mapapas sa libro sa korte sa langit. Ikaduha, nanginahanglan kita sa balaang espiritu aron pagahinluan ang atong kinaiyahan, ang atong kasing-kasing mga kaigsuunan, hugaw kaayo sa nga tanan, dunot ug patay spiritually. Nanginahanglan kita og kabag-uhan sa atong kinasuluran. Matud pa kang John Flavel, usa ka magwawali ni adtong ika-17 nga siglo ang iyang giingon, pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo, naluwas kita gikan sa pagkahinukman, gumikan sa sala. Pinaagi sa pagpabalaan sa Espiritu, naluwas kita gikan sa kahugaw sa kasalanan. Ang una, naghatag ka nato sa atong katungod sa langit. Ang ikaduha, naghatag ka nato sa atong pagkatakos alang sa langit. So nakita ninyo mga kaigsuunan, ang atonement, kining pagtabon sa atong sala, gibuhat kini sa atong Ginoong Hesukristo niadtong namatay siya didto sa cross sa Kalbaryo. Pero ang panalangin ma-apply lamang ngari kanato pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu. Mabatunan nato ang bunga sa gibuhat ni Kristo nga pagsakripisyo didto sa krus sa Kalbaryo kung ang balaang espiritu magpanglihok sa atong kinasuluran. Kung wala ang pagpanglihok sa balaang espiritu, ang kamatayon ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, ang iyang pagpaula sa iyang dugo, ang iyang pagkabanhaw, wala kini pulos alang kanato, sugilanon lamang kini. Mahimong mabungahon kini nga mensahe nga mudangat gayud alang sa atong kaluwasan kung ang balaang espiritu mao'y magatandog kanato aron kita maghinulsol ug mutuol lamang sa gibuhat ni Kristo nga kamatayon ug pagpaula sa iyang dugo alang sa atong kaluwasan. In other words, ang balaang espiritu mao ang mag-aghat kanato nga maghinulsol sa atong sala ug mutuo ug musalig lamang kang Kristo ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas. Ug adunay simbolo nga gihatag ang atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa balaang espiritu. Iyang gigamit ang buhi nga tubig isip representation.
sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu gisimbolize ingon nga buhi nga tubig. Mao kini ang iyang gipasabot didto sa pista sa mga tabernakulo sa John chapter 7 verse 37 and 38. Ang giingon dinhi sa katapusang adlaw sa kasaulugan, usa ka dakong adlaw mibarug si Jesus ug namulong sa makusog nga tingog. Si bisan kinsa man ang giuhaw, paduula siya nga ri kanako aron mo inom. Si bisan kinsa ang mutuo kanako sumala sa giingon sa kasulatan, gikan sa iyang kasing-kasing mudagayday ang mga suba sa buhi nga tubig. And then gipasabot ni Apostle John kanato sa verse 39 ang iyang giingon, karon giingon niya kini mahitungod sa espiritu nga madawat nila nga mutuo kaniya, tungod kay wala pa mahatag ang espiritu, tungod kay wala pa man mahimaya si Jesus. So i-imagine ninyo mga kaigsunan nga adunay nag-travel sa disyerto dito sa Middle East. Init kaayo ang disyerto ug ang iyang dila namala na kaayo sa kauhaw, ang iyang mga ngabil nang liki na sa kainit mga kaigsunan. Obviously, ang iyang gikinahanglan mga kahigalaan, tubig. Kung muduol kaniya, unya mag-lecture ka mahitungod sa politika, or kung muduol kaniya ug muhatag ka og cellphone, muhatag ka og sinina ba nga nindot kayo sa nga tanan, murag insulto ka na sa iyang tinuod nga gikinahanglan. Unsaon man ang cellphone, unsaon man ang nindot nga sinina kung mamatay na siya sa kauhaw. Very insensitive. Ang iyang gikinahanglan tubig mga kaigsunan. Wala siya nang inahanglan og cellphone nga mulingaw-lingaw kaniya. Wala siya nang inahanglan og kabtangan. Kinahanglan siyang makainom og tubig or else mamatay siya sa disyerto. Mao kini ang picture sa usa ka makasasala nga wala kaniya ang balaang espiritu. Bisan pa og abogado ka ng tawhana, doktor ka ng tawhana, daghan og kwarta, bisan pa og maayo ang iyang reputasyon at tubangan sa katilingban, bisan pa og girespetahan siya religiously kay hinimbahon pud kuno siya sa adlawng Domingo, pero walay pulos kining tanang mga butanga mga kaigsunan kung wala kaniya ang grasya sa kaluwasan. Kung wala kaniya ang kalinaw, gumikan kay nasayra niya nga ang iyang sala, past, present, and future, napasaylo na pinaagi sa dugo ni Hesukristo. Kung wala kaniya ang balaang espiritu, samara nga kining mga achievements niya ni ining kalibutana, samara sa mga cellphone, entertainment, kwarta nga imong gihatag sa tawo nga himalatyo na dito sa disyerto, gumikan kay giuhaw na kaayo, kinahanglan siyang makainom or else mamatay siya. The rest walay pulos. Higala bisag unsa ka pakadato, bisan pag napuno ka sa kalingawan ni ining kalibutana, kung walay kaluwasan ang imong kalag, walay pulos kining tanan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, unsa man ang pagpanglihok sa buhi nga tubig that represents the Holy Spirit sa kalag sa usa ka tawo. Gipakita sa balaang kasulatan kanato nga ang balaang espiritu nagpanglihok sa usa ka supernatural nga pamaagi. Una, gihinluan sa balaang espiritu ang hugaw nato nga kasing-kasing. Mao gani nga gisimbolize siya sa tubig, gumikan kay ang tubig nagahinlo. Ang balaang espiritu musulod sa hugaw nato nga kasing-kasing ug magsugod sa iyang paghinlo. Iyang hinluan ang tanang mga pollution ini, gumikan sa garbo, gumikan sa prejudice, gumikan sa tanang mga kaulag ug kahilayan. Ug ang tawo nga gilihukan sa balaang espiritu magdumot na sa mga butang nga iyang gihigugma kaniadto ug iya nang higugmaon ang mga butang nga iyang gilikay-likayan kaniadto sama sa pagsimba ug pagdayeg sa buhi nga Dios. Ilhanan kana nga ang balaang espiritu nagpanglihok na sa iyang kasing-kasing. Ang balaang espiritu mao ang tinubdan sa kinabuhi sa usa ka tawo, espiritual nga kinabuhi. Dili stagnant ang tubig sa balaang espiritu nga iyang ihatag kanato. Usa kini ka buhi nga tubig nga nagdagayday sa atong kalag ug moresulta gayud kini sa kabag-uhan sa kinabuhi. Moresulta gayud kini sa atong buhi nga relasyon sa atong Ginoo.
matud pa sa usa ka Reformed Methodist nga magwawali nga si Daniel Ruland ang iyang giingon, sa pag-abot sa espiritu dili niya biyaan ang kalag nga magpabilin sa kahimtang ni adtong naabtan niya kini. Palihukon niya dayon ang ligid, magmugna siya og balaan nga kalihukan diin kaniadto, duna lamang hilom nga sementeryo. So, ang tawo nga gipanglihukan sa balaang espiritu aduna gayoy kabaguhan. Ug ang balaang espiritu nagatagbaw sa atong kalag sama sa tubig nga nagatagbaw sa atong kauhaw. Ang kalibutan nagtanyag kanato og kalingawan, kahilayan, pero unsa man ang bunga niini, giuhaw gihapon ang atong kalag, wala gihapoy pagkakontento, walay satisfaction. Apan ang buhi nga tubig sa balaang espiritu, mga kaigsunan, maghatag og katagbawan sa atong kalag, maghatag og kalinaw, maghatag og tinuod nga kalipay. Ang giingon sa atong Ginoo sa John chapter 4 verse 13 and 14, ang matag-usa nga muinom niining tubiga, uhawon pag-usab. Apan si bisan kinsa ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon pag-usab. Ang tubig nga akong ihatag kaniya mahimong tubod sa tubig sa iyang kinasuluran, nga mudagayday ngadto sa kinabuhing walay katapusan. And we say amen to this. Ikatulo nga punto, atong sabton ang religious ignorance sa babayi nga Samarianhon. Nganong pipila raman ang nakabaton niining buhi nga tubig, mga kaigsunan? Nganong ang atong mga simbahan napuno og mga tawo nga adunay teorya lamang, sa utok lamang ang ilang relihiyon, pero wala gayud makasinati sa gahom sa pulong sa Ginoo? Well, ang atong buhi nga Dios naghatag kanato sa iyang diagnosis. Ang iyang giingon sa Samarianhon nga babayi, kung nakaila palang kaunta, kung nasayod ka lang unta, kung kinsa kining nangayo kanimo og tubig. So, ang problema, spiritual ignorance. Wala kita masayod. Daghan kaayong mga churchgoers ug muangkon nga Kristohanon sila karon, pero wag yun nila mailhi sa tinuuray gayud ang atong Ginoong Hesukristo. Wala nila mailhi ug masayri ang pagpanglihok sa balaang espiritu. Wala gayud nila masabti ang pulong sa Ginoo sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. They are totally unaware nga ang ilang pagkatawo, ang ilang kalag nanginahanglan gayud og kabaguhan. Wala nila mabati ang peligro, wala nila mabati ang pagkadelikado sa kahimtang sa ilang kalag. Mao nga wala pud sila nangandoy sa kasulbaran sa problema sa ilang kalag. Now, tanawa kining babayi nga Samarianhon, mga kaigsunan. Nganong wala man siya mangayo sa buhi nga tubig nga ang atong Ginoong Hesukristo lamang ang maghatag? Nganong wala man siya mangayo sa atong Ginoo niining buhi nga tubig? Gumikan kay wala siya makaila ug wala siya masayod nga ang Ginoo naghatag sa balaang espiritu sa libre nga pamaagi kang bisan kinsa nga mangayo niini. So wala masayod ang babayi nga Samarianhon nga kining panalangina, mangkon lamang niya pinaagi sa anak sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Wala gayud siya masayod nga kadtong tawo nga iyang nakita sa atabay nga gikapoy kaayo, nga naglingkod sa atabay, adunay awtoridad nga muhatag kaniya sa balaang espiritu, adunay katakos o gahong nga muhatag sa balaang espiritu kang bisan kinsa nga mangayo niini. Wala gayud siya masayod kung unsa ka manggihinatagon ang atong Ginoong Hesukristo ug unsa siya ka willing o andam nga muhatag niini kaniya. But the moment nga nailhan niya ang atong Ginoong Hesukristo, the moment nga nasabda niya ang kamatuuran, the moment nga nadiskubrihan niya kung kinsa kadtong nakigistorya kaniya, iyang gibiyaan ang iyang banga nga sudlanan sa tubig, nangayo siya sa balaang espiritu, nangayo siya sa kaluwasan ug nadawat niya ang grasya sa kaluwasan. Mausab kini ang gikinahanglan nimo higala. Ug mao kini ang hinungdan nganong naningkamot gayud kita sa pagpangwali dinhi sa kahanginan, aron ang mga katawhan masayod sa kamatuoran. Gumikan kay ang giingon sa atong Ginoo, and you shall know the truth, and the truth shall set you free.
masayran ninyo ang kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo og kagawasan. In other words, kung walay kamatuuran, walay kagawasan. Pabilin kamong ginapos sa bakak nga pagtulunan. Alang sa atong aplikasyon, i-apply nato kini sa tanang mga Kristohanon. Igsuon, muingon ikaw nga nadawat na nimo ang balang espiritu, very well, nindot ka na, salamat sa Ginoo. Pero ang pangutana niini mga kaigsuunan, napuno ba ikaw sa balang espiritu? Posible nga nadawat nimo ang balang espiritu niadtong naluwas ikaw, niadtong mituog, misalig ka kang Kristo, pero ang giingon sa Biblia, ang dako kayong panalangin mao ang pagkapuno sa balaang espiritu. Nganong ang imong espirituhanon nga kinabuhi mo raman og mala, nganong kulang man kini sa gahom ug nganong kulang man kini sa kalipay, kinahanglan gayud nga mapuno ikaw sa balaang espiritu. Ang giingon ni Thomas Goodwin, usa ka magwawali, ang iyang giingon, dunay dakong kalainan tali sa usa ka tawo nga dunalay pipila ka tulo sa tubig sa ilawom sa balde, ug sa usa ka tawo nga nagbarog nga kutob sa hawak ang giladmon sa usa ka kusog ug nag-awas-awas nga suba. So dunay difference mga kaigsunan. Gikinahanglan nimo ang balang espiritu nga imong makauban more fully aron magpanglihok in more powerful and effective way sa kinatibuk-an sa imong pagkatawo. Dangup kang Kristo, duol kaniya, pangayua kaniya nga ikaw mapuno sa balang espiritu. Ayaw itugot nga mapuno ikaw sa mga butang niining kalibutana, unya magmala ang imong kalag. Do not allow this world nga mukawat sa Christian joy gumikan kay nagpasagad ikaw sa imong Kristohanon nga kinabuhi. Ug sa katapusan, makigistorya kita sa mga naminaw karon nga wala pagyud diha kang Kristo. Wala pa makabig. Kinahanglan nga tataw ninyo kining masayran ug madunggan mga kaigsunan. Kung wala ang balaang espiritu, unsa man ang imong kahimtang karon, patay ikaw spiritually. Kung wala ang balaang espiritu, dili gayud ikaw makabaton og tinuod nga pagsabot mahitungod sa imong sala. Dili nimo masayran nga delikado di kayo ang imong kahimtang atubangan sa balaan nga Dios. Nga ikaw nailalom sa paghukom sa Dios gumikan kay gisupak nimo ang balaod sa Dios. Kung wala ang balang espiritu, dili gayud ikaw tinuod nga makahinulsol ug dili ikaw tinuod nga makatuo or musalig kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Kung wala ang balang espiritu, dili gayud ikaw makabuhat og tinuod nga maayong buhat nga kahimutan at tubangan sa Ginoo. Walay makapuli sa balang espiritu, busa kung dili nimo pangitaon ang buhi nga tubig. It is because buta ikaw sa tinuod nimo nga kahimtang. Buta. Wala gayud nimo masabti, wala pagiablihan sa balang espiritu ang imong espiritual nga mga mata. Nagpabilin ikaw nga walay pakabana. Imong gitamihiran ang kaluoy sa buhi nga Dios. Imong gireject, gisalikway ang iyang pulong nga naghatag kanimo og warning, pasidaan, ug wala gayud ikay gugma alang sa atong Ginoong Hesukristo. But this is the good news mga kaigsunan. Anda mga atong Ginoong Hesukristo nga muhatag kanimo sa balaang espiritu. Anda mga atong Ginoo nga muluwas kanimo sama sa iyang pagluwas sa babayi nga Samarianhon. And by the way, kadtong babayi nga Samarianhona, grabe kaayo to ka-immoral. 5 na ang iyang kaipon nga lalaki ug ang ikaunom nga iyang kaipon karon dili niya bana. Grabe siya ka-immoral. Mo gani nga mukabo siya og tubig, maganto siya alas 12 udtong tutok init kayo. Kay maulaw siya nga makit-an sa katilingban gumikan kay immoral siya nga babayi. Pero gipasaylo siya sa Ginoo. Wala siya balibari sa Ginoo ni adtong misalig siya kang Kristo. Gihatagan siya sa balaang espiritu, giluwas siya sa atong Ginoo bisan pag-unsa siya kadautan. Ug mao kini ang nahitabo kang Zacchaeus usab, bisag unsa pa siya kakurap, ang kaluwasan sa Ginoo ihatag niya nga libre sa tanan nga mutuog musalig kang Kristo nga adunay paghinulsol sa iyang sala. Nabati ba nimo kinihigala ang imong dryness, ang imong pagkamala spiritually?
Nakita ba nimo nga bisan pa og anaa na kanimo ang tanan, wala gihapon kay katagbawan niining kalibutana? Nakita ba nimo nga nanginahanglan gayud ikaw sa tinuod nga kalinaw? Ayaw pagsulay nga imong bag-uhon ang imong kinabuhi sa imong kaugalingong pagpaningkamot. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon nga kusog. Dangop kang Kristo, tawag sa iyang buhi nga ngalan. Itugyan ang imong kaugalingon sa iyang kaluoy. Ingna ang atong Ginoo, Lord, hatagi ako niining buhi nga tubig. Hatagi ako og tinuod nga paghinulsol og pagtuo kanimo. Hatagi ako or else malaglag gayud ako. Paghinulsol sa imong sala higala og salig lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug iyang pagaablihan ang mga pultahan sa langit, ug ibubo niya ang panalangin sa imong kalag, alang sa imong kaluwasan. Buhata kini karon dayon, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. I heard an old story, how a Savior came from glory, how He gave His life on Calvary to save a wretch like me. I heard about His groaning, of His precious blood's atoning. Then I repented of my sins and won the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me, I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. I heard about His healing, of His cleansing power revealing, how He made the lame to walk again and caused the blind to see. And then I cried, dear Jesus, come and heal my broken spirit. And somehow Jesus came and brought to me the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me, I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. I heard about a mansion He has built for me in glory, and I heard about the streets of gold beyond the crystal sea, about the angels singing and the old redemption story. And some sweet day I'll sing up there the song of victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me, I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.